palangga ni Papa. Oh, yung anak Chimchim, Archie. Gilantan, nagsakit kay gilantan ang bibi. Langga na mama. Natagaan siya nina ako silingan, Nagitagaan siya sinina ni Ate Misay. Among silingan, tagaan siya sinina ni Ate Misay niya, yung anak ni Chimchim. Na. Si Inday to ragsay. Anak mana ni Mama. Unsa day? Mama. Mama Mi. Inday na Mama. Ni agunto siya kay napiang pahilot ni nako niya. Palangga ni Papa Minchong. Palangga sa ni nako siya, guys. Palangga nako kay ngano tutoy bin siya nako. Sukad sa pagkatao ani niya. Hantod karon tutoy lang gyapon ang akong tutoy wala lanay na. Ya na kay nay. Sigyag bitad-bitad. Bisig magkaon, magkuan, tutoy. Lahi siya kay ngano kusog siya mo tutoy. Ingon sila ang lalaki daw kusog kuno mo tutoy, kundi ko mo tuo. Kani ay kusog ang tutoy anak Chimchim. Di kalungan niya og dili mahurot. Kanduha ka buok. Anak ni Chimchim, anak ni Archie. Sukad sa pagkatao ani niya. Ako ni siyang gikuha dito sa kalunasan. Atupang na priso iya ang mama. Pero na pagka-priso sa ilang mama, na sila gibilin gyapon na po. Mga bata po niya tulo ka buok, nga ikaupat. Ang story na kuha ni niya, istorya. Yang mama na priso pagumat sa iyang pagkapriso mabdo siya na priso siya nadakpan siya paguman nanganak siya dito nya ang bijinpi natad nako nya nanawag pud iyang anak niya si Ibon nanawag nako nga ako lang ko nikuha sa bata nya kay busy daw sila. Ako gikuha ni siya. Pag magkuha na ko ani niya. Dito nagdilaksanay pa ming Chimchim. Hihilak sad ko. Hihilak sad siya ba. Anuoy man ko niya. Unsa man ka oy? Mao to guys. Dara na pa ako anak ay. Alam man na pag nay tutoy ka pun siya Holon no, naunsan man mo ni akong istorya sa akong kinabuhi tutoy silang duha kani siya yang gikuanan siya mo inisaw sa tutoy ani ako anak ay siya pagka tao ani niya gamay pa ni siya Chimchim sad nanganak pud ani niya kung gikuha ni siya kay ang ginikanan ni Chimchim istorya ang sangil busy daw sila, di sila kakuan sa bata. Ya mo to akong gikuhang bata dito. Kay ang BGNP nawag man sad nako. Nawag man nako. Pagkatawag sa BGNP papirma ko ba nga ako'y nagkuwas bata nga naatoy kuan dito nga suwat ko kung sa'y mahitabo sa bata ako'y blimon kung sa'y mga kanang kuan ba sa gamay pa ba ug maunsa ang bata wala ni naunsa na karong balik sakit man na siya kay ngano gilantan man basig nagnipon ni ba kay abay siya ngipo kuan diri ay kanang wala pa matubo anak na siya guys diya. Kung anak guys, tutoy sa ni siya si Israel. Tutoy ni siya. Di ko mutuo nga kanang ang laki mo tutoy, kusog mo tutoy dili. Sayop. Depende sa bata guys. Depende sa bata kay ngano ako kani siya
sukay ni siya tutoy. Na hospital pa mga ni sa una. Kani siya taas kay kukuanan niya anang kaagi. Kaagi ba kanang nagantos pod ko ba? Nagkaning bataan nakichimchim. Nagantos pod ko ani hospital biya ni hapit ni mamatay ni bataan ni. Hapit ni mamatay kay hospital man ni pneumonia. Pneumonia og kuan. Nasiya masakiton siya kuan ba dere. Baga. Bata pa. Na pneumonia sa ni siya nya, kalibang nya. Suka anak. Ay, grabe ko pag-antosan ni guys. Sa hospital pa lang daan, gut lang ako tugtog, mura na ako'y nanganak. Gamay pa ni sa sauna. Mao to nga boto masakitan ko guys kay ngano. Masakitan ko kung ilang kwaon. Masakitan ko. Pero akong giingon ni Chimchim lahi masad siya kay ako siyang gingnan na waon nimo ang bata kaning dagko man ako gipasabot dili kanni iyam sang kwaon og apil di kuha na lang ta kay kwaon man niya apil kaning bata iyam man kwaon kuan ko ba makuan ko niya ba maluoy ko niya sa dagko kay di naman ang kuan la kay nakailahan ako yatag ni Chimchim kasi antay pabantay sus iyam sa ning kwaon bisag tuod nga ana ang abogado na kuan nga ayon pero di man ko inahan good pero niya dili ko inahan ihatag ni pwede maihatag pero kung ang inahan irresponsable ba kanang pasagad gani o may gikuan sa kuan kay ako kuno wala sa kay katungod mo angkon jud kuan na di man ko inahan igor man ko tabang angkon taan na ngano din ta maangkon gani lang ngaluoy lang pud sila nako mga kuan mga abogado ba langutan naman ko luoy sad ka kay ngano naman mo tutoy niya ikay mo nagmatutuan na niya ikapoy nagkuan na yung mga anak uban kuan lang siya kanang bati sad siya kay kanang kung iyang kwaon iyang anak tanan man di man niya ipada di man niya kuanon sa Inday kana iya maiha kwaon ba iya magkwaong apil di na lang ko na rin mga bata mao na nakuan ko niya paistoryaha iya ko nung kwaon kay kuan dati nakuan na kuan ko kay ang ako na kuan nan siya manggod dili manggod ang dagko siya yang dagko mukuan naman na kabaw naman na mukuan kabaw naman na mo kan silang kabaw naman na muliklihok kanin oh kitsa imong mama may mama kitsa imong papa ha kitsa imong papa Tung? Ay, giupo man siya. Dong, kuatong rip dong na boss dong dili. Tanawa ko noon, kuan tambal be Inday. Tambal ni Inday be, dali gilanta ni siya in town, guys. Mao to guys, storya niya, guys. Nahugsad nga naluoy pud kun Chimchim. Naluoy sa kuniya ba kay. Pero wala lang siya nung una. Nakalaya na siya lain siya kay siya nung una nako. Dili siya maipiktuhan nga nay masakitan dili. Lahi siya sa bahay siya. Ako sige lang ay. Okay. Makabaw ra man na ang tanan. Bibi. Nami no. Oh, duha ka dropper ha. Duha ka dropper lang. Upa. Ayun mo siya kami. Inom siya tubig. Daginota. Oy, ngano ka oy? Ilantan man siya na eh. Painom na ko ani.
kuan kada amok sisilin ba asa tong tablitas na ay timpra. Inom na ko ano amok sisilin kay Ice. Tarawa kanong murag humok ra ba dong tarawa ayo lag bayad. Ay lag bayad. Tarawa ko no. Na ako pagmangkon ay na. Mangkon na. Ha? Tubig pa day? Tubig pa day ko no. Kato tatong kuan do, katong yaging basta wala ginahurot, paspasa na mo kuan sa ice, sa kanang pitsil. Tagadlaw gud mi mag-ice. Dili. Oh, konsumo ba? Ingna lagya ko kung kuan mag-ice kay humok pa man.